Bakatay ko ito. Bilang lang ba? Bilang ba yung bayan ako? Paklaro hap. Bayan tayo. Bayan tayo. Nata ko ipapatay nga tao ra. Unsa kag maayo no kung tako ni kutus pansoy kay may tus pansoy god. Daghan kito kaila mga hitman. Akong takon kutus pansoy. Nawag man puso. Nana sinisugoy. Kwarta na pud ko ani. Losoy. Oh, hello boss. Itaw nga ipatira ba? Pabirahan ako ba? Nagipatira? Kay kailaw nga mga hitman no? Mangita kog taw. Pero bangitan nga kuan jud hitman. Oh, sige. Basta mao ning tawana, mong send kog picture nimo unya. Ikaw ay bahala sa hitman kay ikaw may suito kayong mga kanang mga tirador kayong tao. Oo. Sige, ikay bahala na. Sige. Kay bahala na. Kay napakoy lakaw. Basta mao to atong sabot nga nakoy patiran mong tao. Sige. Pila bayad na? Bayad na ko ana soy 100,000 akong ibayad na. Kung makuha na inyong tawana. 100,000? Kana, okay. Mangita ko. Nakoy kailap. Ngigo ka to. Sharp shooter ko to. Walang daghan kay natumba po to. Sige. Nya sindi ko sa picture sa kuan tirahan. Sige. Karon dayon. Kontakon ko tong tawana. Sige. Ini nang akong kuan. 45 sinaw ginugay ni pero naay magpabungbuang taon ni. Tumba yun. Kuan ko ni kabukuan. 45. Dahil slablos na kanang gamay po kayo. Ang balay ni. Kuan ni siya. Kanang bibir mo light ang kuan ni. Ang balay ni. Tumba yun ni. Lagi kuan. Paabot lang yung light tao din nga mudool ba? Akong kuan. Napao. 5CB na eh. Taas ka ni kuan eh. Ako magkakatistinga ng papabuto. Kita ignarbay gamban na ba ron? Patay tali. Piti ato lang tago ni. Basta nalagi mo kan diri sa akong kuan. Nay magpabungbuang nga rin kuan. Magdaog yun meron. Kaya dugan ako gidlan ako tao kuan. Patay ni. Hagbar na ako ng pangita ng kuan ha. Mas wala yung sa akong kuan. Tapos lapis ay talbihan ako diri po. Pwede daw ni kuan. Kung adlaw mura mo kog ipangulbaan. Dahil gyud akong kuan. Pamati tong lawas ron. Unsa ganaw sige. Kuan ang lawas ha. Kulba kay kistanan gid. Ding Domingo ra ba ron. Unsa kanang pamati sa laing gid. Ang bati kog kulba gid. Karon nang sad ni. Ka ani. Dahil gyud ko na ron. Ang buang nga gid. Dahil bati na gid. Ngano ka ni? Teka. Kaya siyang kuan, 45 na ko, 50 sinawa ni. Nga, tulom ni kaarman ako. Piting. Sa man lang, boss. Sa may, Ay kay trabaho ron. Nya, go ka. agad ako nimo. Kay patira ron. Pila man ang presyo na? 100,000. Sus, duta ka, nakuha ang presyo no? Pero 20,000 mo ako 80,000 ko. Sige na. Ako may bata-bata nimo. Okay. Magdaog lang kita na lagi. Natitira niya. Send man tong picture si boss. Ako ipakita mo. Okay, wa pa ni hagod akong kuan. Kira. 45 na ko lang, 5-7 no. Okay kayo. Nga, napay ko ako, slabnos. Shooter pa ka? Wala, sure. Yung shooter ko. Atong na to kay ang pagkanang takuan ako ng muagi na nga to. Mauday ato nito. Para makita lang tulang ko ng... Ikay tira niya, ikay ako'y tugaan mo nga mauna tawanan. Kana. Gigi, ato Daog ta na. Ay, tawa tiri. Siya, ano ko pa mo? Ano mo ating? Mulinaw nga. Lama kay patumba ni mga tao. Ano gininaw nga? Lagi rin nga. Ako na ka. Klaro ba, klaro? Walang eglos, di mo klaro. Klaro na. Mana yung 100,000 ang kanin? Mau ni, kuan 100,000 o ani. Nga, imo. 80,000 yung 20,000 mo. Sige. Daogon na rin. Ano na mo yan? Ano sa daan sa mga lagi? Ako, ato ko at ibabaw. Sige, ikaw. Ato ko at babaw. Ano ko rin? Ikip ba da?
Birahe gyud, Oo. makita bira yun. Ang bilas Oh, na sige. ako hitman ko. Liguri. Sarga. Wah, malaki pang undar. Lagi may tapo na pero adlaw gid. Nguyawan ko nga kanang kulba ba. Lahi ko muna gud. Basta kung itlog kuro gud. Ay ani. Karon na sa di pila sa pila ka tuig. Karon na jud gibatig. Hadlok gid kulba. Ang mani wa pa mitabo na ko sa. Domingo ra baron. Ora ba iti ko aron? Kulba sa tinuod. Yawan ko na. Wala pasal baru betul isuk ko taharap kuan. Sa ni mo bay. Ani, paklaro ha. Tira lang ko palit tao lagi. Klaro ba? Paklaro. Ah, bunot ka. Oy, bakatay ko. Hindi na ba. Blar ba impay ko. Paklaro ha. Impay ka ba kami? Lawa. Wag di ka na biyon ka. Ang sana iyon. Wa lagi ako. Taka, akong hitman, gikulata man. Biskot. Palpak yun. Happy. Yawan ko nga lawa. Ber, dapat nagsugo lang ko. Pinasugo na mo. Kaya kumait man. Pasyon. Bukas siya sa nagsugo na ako. Sabi ko, lagpot lang. Kasi ikiran ko. Ay, ikulata ko sa kuwada. Ako ito bibulahan. Wala ginugo ka bilang palpa ginugo. Ay, kuwada ay bulasa. Kadakor ba sa bayan? 100,000. Wag na badayon ko an. Di ba ka masuk ko akong waghara? Akong amo? Gaya naman tong tawhana akong gisugo eh. Asan ni spansoy ron? Unsa man akong gisugo niya pag taon naman nila akong gisugo niya. Wa pa may resulta. Asa naman ron? O ito'y gipapangita na ko nga hitman. Unsa nagahitabo ato ron? Boss. Oh, Sus, ate palpak ko eh. Kulata ko. sige nakulata ko. Gikulata ko dito sa dago akong Mo ni mong tao nga gikon. Hitman nga akong hire. Sus, palpak mo kay. Kumana ni, muni klaron. Ay, palpak ay.